Magamping ha. Ayaw ka na isi mamali. Dali nga rin. Amin ra, bibi. Amin dali. Pabinutan ha. Ay gilak-gilak ha. Mubalik naman dani. Bye-bye. Ako alyan na. Si alyan na. Kis na yan. Kis ng bebe. Kis ng bebe. Lagi na ito. Ako ang pugong. Hala na butas. Guys, ano yung pugong? Ha, mga pugang dani. Nga mo ko kita. Ayaw pugong. Siguro sa bahagi. Huli na po. Amo ko pugang. Ay, wapod. Huwag mo ikapamunta. Ipahawam sa laman ng talyan ang gigamit. Oo ka na. Mamang sana na. Naman na. Kalian ako doon na rin. Hindi, ito po ba? Kaya ang Meron bang sinina? Yehey! Namipot din si Bibilik siya. Gusto ka na ano ba? Nagisur si Pahag. Pit anay kaya mahusus na eh. Pit apatir. Hindi ko gata. Di, kuwang pa na. Wala mo usot. Ako bilang dama na rin. Naramas mamali din. Si mamali mapimuhatod. Apit na magulpi kaya ilibin man sa laman. Di pas ko na ito. Nangadyo pag ilak-ilak. Lako na mo ko! Ano ka sana kayo sa rin? Kasi may... Ano sa buhot ko ba yung mukha ng mga kuto Tir! Andiyan, Tir. Tantangan na sila pa. Siyempre maglabad ng... Kalabad mo. Diyan matog kasban ha. Magbinutan ha. Di magmingaw-mingaw ha. Ay, mong gilid. Katang sabot ha. Naksian. Ano sa gilid si Pri? Sa sana mo. Ano sa alulong kami muna. Bye-bye! Bye-bye. Ngunit ka naman magpalik ko na rin. Tir, sa lang isang sa imong party. Kaya Luis, 50-50. Amin ay mo itakit. Di ko nung orang ka rin. Uy, parang na. Yan, dyan na dyan makatuhog. Uy. Basta kay... Ano na. Dapat siya. Halaga dyan. Amin pang tatay. Di na patungtong sa unahan ng dara. Kaya mo sa kabag. Patungtong na sa unahan. yun ha? Ano sa akin? Sa tuko nung baga. Ay, kani. Ano ba? Di, ang nainin mo na kanila. Ipatungtong ka kay ano na sila. Kahit itong pusilat na po. Di, kami masin mo. Kami ados ko man. Ikaw na. Insan naman na yung jumba. Garam na ko Maramamamug. Madug Manila liksian. Nabay liksian. Niamin kang tatay wa. Hala, nakalimot kang tatay. Diyan lulo. Amin. O dua lulo Jun. Lulo Jun. Ada pagkilak-kilak, ha? Mama. Mama ka? Nangyay kwarta, yung mama. Sige, ikaw na. Ta. Tir ko na si Puntir Luoy. Kamu ko ba munas? Kasi Hindi din ka tuming murkuan. Kasi isang bag lagi. Nasugabag na ka naman dyan. Mahid. Bago na bagi na po. May ito din ang maglangan. papalitin tissue dito. Nas na po. Kalimot lang ka. May ubuan ng jacket. Bye, baby. Nakuray agad sila. Bye. Nga po lagi agi. Sabi ko amang guna. Tira. Ter! Abuhay nag-jacket na siya. Okay, init na. Nakalik kag bag. Binibakasyon ka sa Alicia, bi. Nagbag ni mo rin nagana. Ni mga wagbag man ang gagmay po giipon-ipon na lamang ang mawani. Pandudali din. Kung may pandudot ko. Wow, ikaw naman kay Panjo. Mo kay Panjo. Napo din. Ang ini sa atin siya mapapalit ng tissue. Naso ni ka lagi ba ko naman. Tatapos sila. Ako na kayo naka-refluxer nas aloy. Pasa ka na be. Ato naman ay. Nay, magamping tiri. Diri hawid diri aloy. Nay, aloy ha. Ag si tiri. Ini ara beto ni si Ja. Napo ka agi. Hawid ni aloy tir. Yung rabay maghawid nimo. Ang cellphone tiri butang sa bagad. Kayo hanggang nga ni Day, kasi nagkakag kayo na tayo mo din ha. Ako pa man siguro ni, hindi sa manigikan, mamanibutingo di. Mama? I love you, ma. I love you. Alam mo. Hi guys! Hala, burn out. Burn out na. Ay, ay.
Nagtantag burnout. Asahan mo? Wa pa. Hi guys, majud to. Ngit-ngit dita karon kay di pa judugay ning burnout kay nay nagtrabaho sa kalsada. Ay, ito yung taban. Na sila yun sa man. Nakay power bank. Kaya kang tangag suga dia. Be. Na may power bank na lamisa. Be. Ngit-ngit lagi. Nag-hire kang tabangan kita ang cooling light. Umakos power bank ni mo. Nay, nag-adyo sa poste. Na may postes babaw. Kaya mo yung power bank. Out. Lingan ba dyan kung nga nay mag-adyo sa poste? Pero ibalik pa siguro na. Balik uma. Tangtang na. Pasa na yung wire. Oh. Abangan mi butangan ko lumig ring lights. Sana. Nagaman gamit si Jag. Karaan na ni. Ang vlog. Ako kayo mo ko'y gamit og pag-vlogging. Natagrapod ni. Natagrapod ni. Cellphone na jud. Uy, hala. Lamdag yung adyo. Diba? Saan dali. Oh. Nanapod may marap na nanay kuryente. Arang lamdag ka. Yung sobrahan ra. Mura na pagkakag. Aman yung palandag. Ano ra? Diba? Salamat Lord. Kaya mo magipalamdagan sa burnout. Ay, isa pa yan. May burnout man. Karon day guys, namin ipakita. Nakadawat na pulmig. Pinaskuhan. Medyo may magdahong nga nada pa amo maapil. Diyan si Aliana. Halipay ni si Aliana kay nasa siya nadawat nga. Ma? Malap niyo, ma? Love you. Ikan Jinis ko guys, New York. Salamat sa naghatag dani. Nakabuan tayong taon ni sa bit-bit. Laduro dyan ang New York. Diyan grabe dyan si siya katutpul. Nagkuhan dyan siya. Mahatag na mo. Nagagwantag bit-bit para lang naihatag. Yara. Parang Aliana. Parang ka-cute. Malahi ako mo, ma? Daghan na dyan kakadyo ba ngayon nga ni Day? Daghan, ma? Kaya dahil lang ni. Yan ang kadari. Di ka ganahan. Ganahan di. Di. Alak ka. Masakit na naghatag na. Di ka ganahan. Minsan man dito nga. Ganahan di. Ganahan man di ay. Na guys na. Parang ka-cute. Minsan may kasulti dahil sa naghatag na ni Day. Thank you ka, Tita Merby. Tingay ko, ma? Ha? Ito ha. Thank you. Thank you sa naghatag. Diyan na pailain. Dapat di ah. Tadam! Delicious. Nagplano na ba ito kung mapalit ko ni Mugingani? Timing, ma? Nagplano ko nga yan. Ang mapalit ko Mugingani. Delicious. Lumiya pa dyan kay pwede sa tanang sanina. Hindi ko dali makapalit na kay nalamay ni hatag. Naidar social yan na color pink. Kaso, piot na ni Dja. Dja kanihan yung sukod. Burag sakto dyan ni. Dito yung sukod be. Sukod, ma? Nice, bas ang dali. Katipikas. Sorry, ma? Ala. Sakto dyan floor. Kakto ka, Jo? Wow, nice sa tiyan yan na. Ala. Sorry, ma? Nice adyo. Dali, pakita sa camera. Sige pa na yan, ika Domingo day Dari na. lingkod. Dara di anay sa diyang tiil. Arang ka-cute. Love you, ma? Thank you ka kay Tita Merby dali. Hinalipay ang mga Liana. Salamat kadyo. Sa mga gihata. Ilang bahay, ma? Tapos gindul man. Pero Pero ta ta... nadamuti ka tuwing lami. Tapos gindul man. Pero taga New York. Taga New York si Diyan na sa balay sa gindul man. Daw, nang yung... Ma, love you, ma? Love you, Francis ko ni mo, ma? Ma, love you, ma? Nasi Grace day ha, kaya mga lungi lang ipon. Magpapin. Pinakalit ba ni si Kiss na kung ganyan Yung Grace? mga ako bitaw, ito kumulurusan ko sa hay. Love you, the promise. Love you. Minor mag-kiss ha. Kaya sakit na. Sakit na, ma? Labi na pinakalit ha. Sakit, ma? Hinira ko na I love you. Di nang pinakalit. Hindi na pinakalit kinara may brace si mama. Kasi mabukong ipon.
Di mapupungi pa ma. Ay, kagbapanag din mo, mama. Nasa kaganahan dyan ko sapatos to, rangay dyan sa tiil. Bitaw. Kalakaw sa kao, ito tanawan. Nakaw ko ma. Ito. Lagbubol. Alam na nga dyan tiil floor. Lagi. Kaya nga, Tiil ma. sa kami pa nga ng edad na liyan, na kami katryo namin mga duwang yun, ani. Search na sa liyan na karoon kay Swerte ko ma. naghanap sila mga duwaan. Hanggang mong duwaan sa una, magparamig lagkay sa lubi, magmumong bula-bula, rilo-rilo. Pagay mo ramig, nga ng duwaan na lipay namin, pag may kasuwag na mahatag na magingan. Kaya na kay dyan yung favorite na. Ako yung favorite ma. Dapat, apay mong daldag to. Kapag undaan ma. Nice mong sapatos yan, ha? May siyang sapatos ma. Hindi, pinakala, sarang lipadan ako. Pinakagawad ko bag. Malagi ma. First time na maka-bag ko nga ni. Kaya ang bag kay tag Ma. Kaya ang bag ka na ramang bratuhon, tag 150. Hindi, nanadyo ko ikapulis ang bag. Ito ang bag na balik-balik. Ganahan ko. Tadan. Karon ako makaswag mag-bag kung gikan sa New York. First time. Floor, nalipay dyan ko floor. Madyo. Salamat ka, Jodari. Ate Merby. Salamat ka, Jodari. Nice na ba dyan tayo? Pero dyan pagbuhat eh. Okay, kan pa dyan nasa... Ikan pa dyan is New York, be. Umuto dyan New York. Musimbot ko na po sa Liana. Malagi ma. Love you. Nice ka, dyan. May kagumunta na rin mo bago. Bago mo nagkatag-usod. Musimba. Ala, nice ka, dyan. Pwede na itang tangon. Medyo ko kapalitan mo eh. Hindi ko kapalitan eh. Anong tanaw? Anong tanawin? Wow. Hello. Nice. Ganun ko gani. Body bag, sling bag. Isa lang ang tangan ng plastic kaya pa managamitin. Nice kaju tour. Nandito the color. Ha? Kakto dyan. Buta nga nagsilapon. Kaya. Nice. Siya po kaya nakabutangan na na ha. Kaya itong Right room. Pwede pa butangan ng mga cards dari. Ano? Hindi dapat yung isa. Butangan ng ano. Ang lara dyan lipayan ako. Nice kadyo. Ara laging tinawag ng kamera. Nagsamagaw ra kadyo. Ano man eh. Anak. Pwede ara di ay. Ganahan ko ka, Diyos, bag. Salamat ka rin. Tapos isa butangan ako, dali ba nila kabutang? Pwede, sila siya. Butangan na nag-drive ka ng sanitizer. Ah. Back to back lagi ko, ganahan ko kayo na, tapos sa tubangan na po the rest ko, Nagang salamat ka, Ani. Kami pa dyan na. Kaya nanalagi ko pang puli-puli dito ang bag ng isang buo. Nahan ko. Salamat ka, Dari. Sa mga bag ko.
Nasa rin ibalik kung butang kayo pang puko lakaw. Hindi mabugan. Hanggang salamat ka, Jo.